Hi, ladies and guys, ako si Bay Gamay and welcome back again dari sa atong YouTube channel. Og karon, another confession na sad ang ato ang basahon. Pero before that, sa mga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe ug sa palihog na lang po og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Og karon, ania na ang confession nga akong basahon karon. Hi, bay, ug sa mga readers and listeners, mayong adlaw ninyong tanan. Gusto lang ta ko nga mo share sa akong nasinati sa kinabuhi. Di ko taga UC ug wala sad ko nagdako dari sa Sugbo. Pero naa ko dari 2 years na. Pero tigbasahan og tigpaminawan ko sa mga confession. Dili kay ko maayo nga mo narrate og story, unta masabot ra ninyo. Ug ako nang sugdan. Naani pagka SPG gamay. Ako diay si May, taga somewhere in Mindanao, pero naa kog Cebu. Mag 2 years na. 21 years old, nag-edad kog 16, naguyab-uyab na ko. Bata pa kay ko, kabiga-biga na. In year 2016, nakauyab ko, first uyab na ko, iyang edad kay 22. Tawagon lang nato sa pangalan na Jay. Kay uso pa man sa una ang clan-clan og textmate, dili pa man kaayo usong Facebook. Kani si Jay, nag-ila mi sa clan or textmate rami, dayon nanguyab siya sa akoa. Ug ako sad ning ihas kaayo, gusto na sad maka-feel og uyab-uyab. Sa mao to nga nisugot dayon ko. After a month, nagkita ming duha. Oo. Nakikita ko kay time sad to nga naa ko'y gipalit adto duol sa ilahang lugar. Which is nga wala sa mga lugar nga pharmacy. Kay gusto sad ko makita niya bisag hadlok nga unsaon ko. Ako ang family ato wala kahibalo nga naa ko'y kakita. Sa tinuod lang, love nako siya. Bisag sa text rami until nag-meet ming duha. Well, guhuwat ko niya sa terminal, kulbaan na kay ko. Kay basin di ko niya adtuon. Niya kulba nga dili masabot nga lami ihila kay dili ko ilado dito nga lugar. Basin binuangan ra ko ba. So after pila ka minutes, niabot na siya. Na-shock kay ko kay perte niyang taasa. Mga 5'9 ang height. Gamay kay nawong, asin cute kay siya. Niya ang lawas kay sakto ra sad. Pagkita na mo, niingon dayon siya sa akoa nga dalon ko niya sila ha, kay ipaila-ila siyang parents. Isa na lang kay mama na lang man niya, iyang papa kay patay naman, nga nag-edad siya atog 12 years old. Then gipaila ko siyang mama. Gipangutana og kinsa kong anak ug unsay apelyido nako. Basta sa bukid, ingon ana gyud ang interview sa ginikanan. Kay basin unya daw mag-agaw ra, unya mag-uyab noon. Tanang gipangutana siyang mama ako sa mga gitubag bisan kulba may heart na kay ko. Human ato na ngaon may bisag bag-o pa mi, sweet kay siya. Inatiman kay ko niya. Human kaon na mo, iya akong gidala sa balay siyang kuya. Ug didto na ay first nahitabo namo. Sakit man di ay ning first time ba. Kasurinderon ako ato kay sakit na. Muundang nun ta ko bisag wala na sulod tanan. Pero iyaha yung gipadayon. Pero in a gentle way kay nasakitan naman kay ko. Then after an hour, ni success ra jud siya. He's my first uyab, first kiss, first everything. Paghuman ato, mas nisamot akong love niya nga kanang murag di nako kita og laing laki. Mahadlok na ko nga mawala siya sa akoa. Sa mao to nga samtang nagpalipay ko, ako ang parents kay perti na kaguol nganong dugay ko na uli. Perti na nilang pagkabalaka sa akoa. Ug ako sad nga nahadlok na basin unsaon ko nila kay first to nga nahitabo nga dugay ko nakauli sa mua. Niguk nigikan kog buntag, unya hapon ako nakauli. Kay uso pa manggod sa una tong kidnap para kuhaon ang mga parte sa lawas, maong nabalaka sila og taman. Dako to na akong sayop akong nabuhat nga nakaingon ato ko sa akong parents nga pag uli nako, giistoryahan ko nila og aha ko gikan. Wa ko namurit. Giistorya nako tanan. Pag ko magistorya nako, in a minutes na ikamot nga nilagapak sa akong nawong. Kamot sa akong mama nga gilaparo ko. First time nako maingon ato sa akong mama. Nihilak ra ko kay I know in the first place dako ang dakong sayop. Gingnan ko sa akong mga ginikanan kung asa sila nagkulang sa akoa. Nganong nag-ingon ato ko. Sakit kay sa dughan nga makadungog ang naana nga pulong sa mga ginikanan. Paghuman ato, wala ko nakatog. Nagbuntag, nagsigir ko hilak tungod sa akong mga sayop nga nabuhat. Paghuman ato, ako ang mga ginikanan gipibalo ako mga kuya nga naa sa layo og nangasuko sila nako. Gisabutan nila nga paminyoon ba ko or dili kay basin daw maburos ko. Pero wala raman sa noon. Akong kuya isa nga niingon nga dili kay bata pa para magminyo ug dili ra daw ako ang babae nga ningon ana nga diri sa kalibutan. Paghuman ato nga mga panghitabo, nagsorry ko nila tanan. While nagsorry ko, naghilak ko, niingon ko nga dili na mahitabo usab. After a month ato, gipa-transfer kog Cebu aron malayo ko sa kong uyab. Galagyo gyud ming duha, gipabulag me, pero pag-abot diri Cebu, nangita ko way para maka-communicate siya ug didto nagka-communicate na sad mi. Love kinamong usag-usa. Maghilak mi ug magtawag kay mi tungod sa among sitwasyon nga dili dawat sa akong family. After a year, kami lang gihapon, bisag LDR mi. Ug niuli na sad ko og Mindanao. Ug didto na sad mi eskwela. Padayon lang gihapon mi. Pag fiesta sa Moa, ako siyang gipila sa akong parents ug didto nag-ila na sila. Wa na ko nagkuan nga nagustuhan ba, pero maayo biya ang pagtagad sa akong mga ginikanan. I know sa akong papa nga kasumbago na kay siya ato na time, guro, kay tungod sa nitabo. Pero okay na, padayon gihapon mi, ug laagon na ako siya sa Moa. After one month sa pagfiesta sa Moa, ila na sad ang fiesta. Ug ako na sad ang nilaag dito. Tungod sa kamingaw namong duha, naa na say nahitabo. Ug didto nakadesisyon mi nga iya akong pabuntisan para daw magkuyog naming duha. Pag-uli na ako, gipadalaan ko siyang parents og mga pagkaon ug didto gi-interview ko sa akong mama. Basin ko no naa na say nahitabo. Ug wala gyapon ko namurit kay dili na ko kaya nga magbinutbot sa akong mama ato na time. Ug didto nakadesisyon sila nga iminyo nami. Gitawagan ako akong uyab nga makigistorya akong ginikanan siyang parents. Luckily, nakigistorya ang nagsabot og kanus-a ang pamalayi. Wala abti og pila ka weeks na malayi dayon akong uyab sa akoa. Grabe among kalipay ato na time kay lagi mag-uba na mi pirme. Wala nay makapugong sa mua. Pero nipadayon kog eskwela ato. Pero kana ganing murag wala na kay mo friends imuha tungod kay naminyo na ka. Mura silag bugawan. Wala ko gagwanta ingon ato na setup, mao naka-decide ko nga muundang. Nangita na lang may trabaho sa akong uyab ato somewhere in Iligan. Nahimo kog cashier og siya kay car wash boy. Kay grade 3 ra iyang naman, gidawat nako siya bisag ingon ana ra siya. Kay kung love nimo, dili magmatter og unsay naa siya ha. Ako sad ato kay grade 10. Mo graduate na unta pero niundang ko. Pagtrabaho na mo, talag sa na lang magkita, pero ginahatdan ko niyang pagkaon sa akong trabahoan kay libre kaon raman sa akong gitrabahoan ato, pero di ko ganahan sa pagkaon. Mong dal-an ko niya. After a month sad ato, niundang mi. Niuli mi kay para mag-guard siya. Nahimo siya og guard. Pero kulang iyang sweldo para sa financial namo kay nagbuhi mig baboy ato. 6 ka buok. Para unta sa mo kasal plus naa pa jud siya datahan sa motor. Maong palit pa mi og bugas o groceries kay gaipon may siyang mama. Tagaan yung kwarta, pero usahay mo ana ako nga ihatag siyang mama kay maulo ko mo dawat kay dili pa ko pure asawa kay live-in lang. So moto nga after 7 months na mong ipon ni Jay ug nag-18 ako ato nga next month unta, mag-prepare na mi para sa mong kasal. After a week sa akong pag-18 na aksidente siya, abi ko gamay ra iyang pangos. Wa ko ga-expect nga dako di ay ang nasamad siyang ulo. Apil ang tuhod, ang pinaka-worst, nag-crack iyahang spinal cord sa liog. Oh, bye. Sakit kaayo para nako ato na time. Pag-abot na mo sa ospital, sige na ko gihila kay dili na siya makalihok. Nagkadugo siya. Perti na nakong hilak nga sigig hangyo niya. Nga laban lang, langga. Kaya ra ni nato. After a minutes, gi-transfer mi og laing ospital. Hospital sa Ozamiz City sa Mindanao. Gitawagan akong parents sa nahitabo ug didto naluoy kay sila nako. Samot na sa akong ka-live-in. Pagkita sa akong papa, nihilak siya nganong nahitabo to siya. Ako ato na time walay tarong kaon, tulog kay sigig bantay niya. Kung kami rang duha, mohilak ko. Pero kanang tulog siya. Kay dili na ko gusto magpakita siya ha nga hina kay ko. Nagpaka-strong ko para niya kay kinahanglanon kay ko niya ato na time. Siya nilaban sad para sa akoa. After a week, i-transfer na sa mig laing ospital sa dakong ospital didto sa Cagayan de Oro para sa iyahang operasyon. Ato na time, uso pang gubat sa Maote ato sa Marawi City. Maagian namo, daghang mga sundalo ang gaatang sa mga dalan. Kay ambulance man among sakyan, lantawon ra mi nila hasta among pasyente. Og gipangutana og naunsa kay pila pa ka weeks nila bay. Perte naman dayon niyang niwanga. Pag-abot mo dito sa Cagayan, nagpatabang ko sa akong kuya og assist kay taga didto man siya. Luckily, nahuman dayon siya sa mga lab test. Paghuman ato, nagistorya mi sa akong papa og kuya. Naluoy kay sila nako kay lagi bata pa ko para ato na problema. Pero gipakita nako sa ilaha nga strong ko. Nga makaya ra nako ang tanan. Angon sa akong kuya, kung pwede pa lang ka bawion og balik kay bata pa kay ka para ani nga problema. Pero be strong lang yod nga makaya ra na nimo. Sa mao to, na-confine na akong uyab. Dili pa mi matawag og asawa og bana ato kay wala pa mi kasal. Na-confine na siya og ako ang luoy ato kay dili kayo makapahulay. Even tulog, may lag makatulog og 2 hours kay sige og palit og ice tungod kay giigang siya. Magbantay sad ko sa iyang oxygen basin mahurot. Kay lagi di pa kayo siya makaginawa og wala to. Pero bisag dili ko makatuog tarong, iligo na ko aron dili tantong kapoy ako ang lawas ato. After a week namong standby sa ospital sa CDO kay schedule na siyang operasyon. Paghatod namo siyang operating room, nilakaw na ko. Niadto ko sa balay sa kong kuya para manglaba. Oh, daghan ko gilabahan ato. Imbis time nga mopahulay ko ng laba ko. Bisag kapoy na kay ko ato, pero giagwanta lang gid nako. Sa mao to nga nahuman iyahang operasyon. Sa wala pa siya operahe, nagistorya mi sa doktor nga walay possible nga makalakaw og balik ug makalingkod pwede pa. Nihilak na sad ko ato kay sakit kay pamalandungon nga may naato siya. Pero ni sacrifice gihapon ko. Bago magistorya sa doktor sa kuawa ko nagsaba niya kay I know malain siya. After pila ka days siyang pag-opera, ni uli nami sa ilaha. Wala pa'y 2 days, ni balik na sa mig ospital tungod siyang ubo nga dili siya makaginawa. O giaway ko niya kay wala na ko siya nabantay tungod daw ato hapit siya namatay. Sa mao to, nagsorry ko. Perti na kog pangayog sorry kay I know ug unsay mahitabo niya. Sa kuha man jud ibasol ang tanan. Nagpuyo na sad mig ospital. Og didto gisungog ko sa mga nurse nga bata pa daw ko. Nalutas na. It means nalutas about sa thought. Pero nikatawar ako ato kay di na importante sa kuwasan. Og didto struggle na sad kay wala gihapon ko'y tarong tulog. Kay mag-atimaniya, maglantaw sa oxygen og sa dextrose, magpainom siyang tambal time to time. Usahay makatuog kog maglingkod tungod sa kakapoy. Na siya mga igsuon pero naanay pamilya. Dili kaayo makapuli sa kuha pero giagwanta gihapon nako. Bisag lami na kay mo pahulay gyud. Pero sabot ra ko siyang mga igsuon. Pag medyo okay-okay na siya, naa na siya kusog, ug didto na ko niya sugdi og basol sa tanan. Gimahayan ko niya nganong iya hakong naila. Dili unta siya maingon ato. Iya ko nga balikason bisag daghang pasyente ang maminaw. Ako ato tama na ra sa hilak. Wala ko'y mahimo. Mas ako sad nga gimahayan akong kaugalingon nganong nag-ila pa mi. Dili unta siya maingon ato. Aw bay. Gibasol na ko ang kaugalingon. Sakit kay sa part nako nga nag-sacrifice nako pero nakahimo siya nako ingon ato. Usahay luwaan pa jud niya akong nawong. Pero nisabot ra ko kay grabe akong pasensya ato. Giagwanta nako tanan iyang gibuhat kay nakaingon ra sad ko nga basin dili pa niya dawat ang nahitabo siya. Og basin sa tambal sad nga gina-inject siya. Maong perti niyang isuga. Every time mutug-an ko sa akong ginikanan, muhila ko. Phone calls ra ko makaistorya nila kay lagyo sad kay mi. Moingon ra akong parents nga agwantahan lang day. Makaya ra na nimo, basin sa tambal ra na. Ayaw padala anang istorya niya. May gani nag-sacrifice kaniya. I know sa akong parents sakit sila nga makita ilang anak nga nag-suffer. Tiwantad nga kuhaon ko para makapahulay, pero mi refuse ko kay wala kayo mo atiman sa akong uyab. Nagpadayon gihapon ngayon ato akong setup until 2018. Daghang mingon sa akoa nga swerte kay akong uyab kay wala ko ni give up. Dayon kay ugang ubang babae pa daw pila ka months ni Biana. Even ingon ato na siya. But I still gina-flex lang gihapon nako siya sa social media kung unsa nako siya ka-love with pictures namong duha. Pero pagka okay-okay na niya, makatravel na mi og layo-layo. Makalaag na mi, pero lingkod ra siya always. Pero okay na siya. Mabiyaan na nako siya kay malingaw naman. Ug sila hasad ko nakatuon sa tanan. Abi kog wala pa mahuman akong struggle. Kay pagka okay-okay na siya, mas ni samot man noon. Manugway ko sa hayop nila. Mukuyog og lampas silahang binantayan nga lubi, mangahoy ko, manglaba, usay mokuha para lawog sa baboy. Usay mohilak na lang ko patago kay ug mohilak ko atubangan niya, masuko siya. Awayon ko niya. Papaulion ko niya. Bisag kapoy kay ko, giagwanta nako ang tanan pa rin niya. Every time maligo siya, ako siyang kuguson, bisag niniwang siya, pero bugat gihapon siya nga halos ako tanang kusog mahurot inagkugos sa iyaha. Every time na nako nagibuhat ang pagkugos niya para maligo, mukaon, ako pang hungitan og mag-away mi, iya pang iwakli ang pagkaon. Magbalaw na lang sad kog punit. Aka siyang ingnon nga samutan pa manimo ako ang trabahoon, pero masuko siya bay. Mag-away na hinuon mig samot. Maabot ako sa time nga lami na kaayo magpakamatay, pero nakunahon na ako sa akong parents. Og kanang kamiranduha sa akong uyab mag-away mi, unsay makita nako akong idukdok sa akong ulo para makita lang niya nga nahurot na akong pasensya nga gikapoy nako. Pero pagkahuman mohilak ra ko og mangayo og sorry niya. Grabe akong pag-antos sa to. Gusto ko mobiya, pero dili pa ko kabiya kay nagkinahanglan siya sa kuha. Og unsay gusto niya ipabuhat sa kuha, akong buhaton para lang malipay siya. Bisag labag kay sa kalooban akong buhaton. Night time nga manapat na siya. Every time dugay ko kamata kanang mamukaw siya tungod sa kakapoy, iya akong sikhon og kusog sa nawong nga perting sakita. Usahay magdugo akong baba tungod niya. Kay makaya man na niyang buhaton. Once or twice a year ako kauli sa mua. Kay dili siya mosugot kay basin dili na nako siya balikan. Pero kung ang tanang giagwanta nako bisag hilantan ko, gusto ko magpaatiman sa akong kinikanan, dili siya gusto muli ko. Dili na lang sad ko masupa kay mag-away rami. Bisan kapoy kay akong lawas, magpakaayo ko. Kay di man gihapon ko makapahuway, mag-atiman gihapon ko siya ha, og pakaon. Daghan na kaayo nga higayon nga lami na kay mo give up. Not until October 2019, didto nako naka-decide nga mo give up kay di nako kasabot sa kong kagalingon. Every time kusog ang hangin, mura na kog madala. Grabing anemic nako ato. Akong kabuhi aksyon nagsaka sa kuto-kuto. Malipong nako. Di nako ganahan mo kaon, kabuhion ako. Ug ato na time papulion ko sa akong parents kay ako ray kulang sa mong pamilya. Ug dili pa gyud siya mosugot nga mouli ko kay sa sunod na lang daw. Didto nahurat akong pasensya niya. Dili siya gusto malipay kog kadyot kauban akong pamilya. Makaana kog selfish kay siya. Feel nako dili siya gusto makapahulay ko bisag kadyot. Usahay ingnan siya sa iyahang bayaw nga tarungan na imong uyab. Ayaw na awaya. Kay mao na inaan nimo karon. Nagatiman, pasalamat ka kay giatiman kag babae. Mainan siya ana kay usahay makita sa iyang bayaw nga naay kinawrasan sa ako ang bukton ug moana ra ko nga akong gikatol. Pero kay daghan man, dili siya motuo. So balik ta atong mo give up nako. Yes, 2019 ko ni give up, akong gihuna nga time na sad nga akong kaugalingon akong atimanon. Kay losyang na kay ko ato. Bisag wala ko'y anak, bisag wala ko gimalmal og taman tungod sa mga problema, naniguwang ko. Every time makuli ko sa mua, ingnon ko sa akong nga manghod, mura man kag pinaangkan nga maligo nga walay lugod-lugod. Di jud ko makalugod kay tungod nga nagdali ko inighuman kay manglaba pa ko. Kay makasab-an na sad ko niya, ingnon dayon ko asa ko gikan na morikat. Sakit kay na para sa kuha, bisag perti na nakong sacrifice sa iyaha. Sa akong pag-give up, daghan ko reason og ngano. Gusto ko mo eskwela balik. Kay pila na sad ka years nga nasayang akong effort sa tawong murag wala nakita ko ang worth akong sacrifice. Ni give up ko kay para akong atimanon akong kaugalingon. Kay kung ang manambalay paingnon, mas mauna pa daw kong kamatay. Grabe na ka-weak akong lawas atong ni give up ko. Grabe na ko kaniwang. Langga, siguro nakasabot ka nganong nibiya ko. Every time palayason ko nimo, ni-refuse ko kay dili na ako kayang mawala ka. Maguol ko og kinsay mo atiman nimo, bisag ingnon ko nimo og walay pulos. Dugang-dugang ra ko sa pakanunon sa inyong pamilya. Pero nagpabaga ko sa nawong para maatiman ka. Not until dili na nako kaya ang tanan. Langga, sakto na siguro to nga mga tuig nga nakauban ti ka. Pasaylo ako nga ni give up ko. You know how much I love you. Love kay tika, pero mas needs sa kong lawas ang atiman na sad nako. I feel so useless para nimo. Langga, I know both happy naman siguro ta. Magpasayloay na lang ta kung napasakitan nato ang usag-usa. Tungod sa nitabo, dito ko nag-matured. Na-experience ang wala nako na-experience. You're my first, langga. Mag 2 years na sa akong pagbiya nimo, pero until now, wala pa ko kitaglain nga ikapulis si mo ha. The guilt is naa gihapon sa kuha kung sakto ba nga nibiya ko nimo. Pero langga, tanan tao makabaw sa akong sitwasyon sa una, na sila nga sakto na daw akong sacrifice. Time na sad akong kaugalingon huna-hunaon kay bata pa ko. Langga, pasaylo ako sa akong pagbiya. I know we forgive sa chat. Ningon ko nimo nga ayaw nako paabuta nga mobalik. Pero mo ang reply sa kuha kay nag-thank you ka tungod sa akong mga sacrifices nimo. You let me go. Thank you, langga, kay na forgive na ta. Nagpasalamat ko nga nailati ka. Kung asa man gani ka karon, pagpakaayo. Naay dakong plano ang Ginoo sa atong duha nganong giseparate sa usag-usa. Amping permi. Years nga wala na tay communicate para lang makalimtan nato ang usag-usa. Amping permi, langga. Salamat sa tanang experience. Og diri na lang ko taman, mga boys. Daghang salamat sa pagbasa. Daghang salamat sa pagpaminaw. Ako na lang ning gi-share diri basin naa sad mo'y makatunan. Sa pagkakaroon ning eskwela ko padayon diri sa Sugbo. Daghang laki nga mosud sa akong kinabuhi, pero mo refuse ko. Nag-focus pa ko sa akong pag-eskwela. Ang kahadlok nga basin mabalik ko sa akong experience naa ra gihapon. Maong mulikay ko sa mga laki sa pagkaron. Makaana ko sa akong kaugalingon nga everything happens for a reason. Gilingaw nako akong kaugalingon nga wala nako nalingaw sa unang panahon. Og karon single ko, mag 2 years na. Kay mangita kog lalaki nga dawat kog unsa ko ug unsay na ako. Kana makita akong worth og sacrifices. Og diri na lang ko taman. Daghang salamat, mga guys. Ladies and guys, mao kana ang confession gikan ni May.